Hello guys, good afternoon. Og gikawa ko sa and it's me again, Junjun's TV. Junjun Live at your service. Please don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. Oh yes. And of course, today is Saturday again, July 17, 2021. And you know guys, sa taron niyata sa kinatasan nga bahin sa lungsod sa Anda. Nangita ko sa Blue Heaven, and I don't know, wa ko katuod, niabot ko sa Kuros. So niata sa barangay Katipunan, dili ni sa Alicia ha, Katipunan, Anda Bohol, kinapungkadan dari side hangin, grabe. So, ito makita sa palibot tingni kinapungkadan na dyan bahin sa Anda. So dari side is wow, dagat. I think that part of kuan siguro na Pugtong. Ito, madini siguro to. Tama man yung mga bukiran ko. I don't know, asa lamanok dapit ka na siguro diha dapit lamanok. So to ara dato ako para Galicia dato dapit. Ara lagso Ginoo ko. Kay kung mawa nako niabot sa barangay Katipunan. Daway kapangutan ang bahay kay agianan. Hoy puros mga kuan. Although semento ag agian, semento ag kasada, pero way mga bahay. The question is there are no bahay. Way mga kapangutan andud nato. Ginoo ko. Oh my God. Sa side taning nangyari. Oh, imagine. Abot ko dani sa wanaw damhani, abot gid ka. Gikan ko sa Anda Pearl, then napa may oras nangitalay ko sa Blue Heaven. Tinood man dun na mga bukid. Grabe usa ka ng mga lugar na ha? Ang dani murag boundary ni kay na may murag naman siguro barangay Tanod dani. Barangay Tanod. Barangay Banga nagtanod, mura magtanod dito. Welcome to Barangay Tanod. I don't know asa ni padong ning kasadaa. Nang subay ko pero tapo isa nga dito. Wa ko kahibaw ka balik ko dito. Ningani ko dani kay nakuan ko daning kananay Kuros na. Nay Kuros. Kuros ngani asa ko anon sa kaha ni. Ngano kaning na may Kuros dani. Pero pug ko ngani ra pug ko, I don't know. Kasi na mas grade dyan eh. Hello. Bigag. Pwede man tamadlok eh. Kuan man ka na ay. Adlaw pa man. Taas pag adlaw. Basta kay grabe. Super ang experience yan eh. Ano na na sa ida na dagat man na Leyte to dato at Banga to dai sa Leyte guys. Pitogo tara dato at bang to ay isla po dato sa Pitogo. Unsa? Bao unsa ning lugar? Grabe man kakuan. Basta kay na ako sa barangay Katipunan, of course. Super! Grabe kahong lakaw. Grabing laga na si Junjun's TV guys. Niabot sa wadamhang, niabot sa danistuan. Daning dapita. Para laman, mangita tag-site nga atong kablagan. So, okay. Ang atong kuan is kada adlaw manjunta. Manginahanglan ang aim is naso ko ika-upload kada adlaw nga video. At least
8 to kanang 8 to 15 minutes. Mostly ang akong mga video is only 13 minutes kay sa premier marathon is required na sila of 13 minutes. So mana mostly atong ikuan ang video is pero malagi ko na bawang tani sabot tani murag ka dito nagbawang murag nasi ko yung mas grade dan I don't know muntay nada ni tabi sa kuan tabi po kay kanang ay karon pa jud taon ko nakaanhe tinganira ko dani kay tinga ko kay nagkuros inda kani mo sa ida mura na naglibot ang isang kuan mura jud ni si Jag I don't know naglibot si Jag mga moto na naglibot Jag mga moto darag kuan guys darag kuros again kuros na Jag ang kuan ikan ko na pamero again and the world lagani kamera ni sa gitubo sa kaliwa o ento pura sa dana sa kaliwa mahalo ang kuan ang na mga kinaubsan usa pa pud ingat usa pa pud ni kuan ma-imagine jud ako nga naglilibutan siya mga moto kay kanang naay ambot grabe kako ano kasi describe na rin nga gamhanan ng atong morning guys nga guys nag-helmet pa ko daw na yung helmet oh my god sa gahong kiakian sorry sa gahong kiakian si grabe grabe mga tungason pero okay ra si Jack guys estado wako nag-video sa kuan guys drive ko and then listen ka magtungas dahil portion nga maglugos og kuan akong motor maglugos og saka gahong motor and then kaya ra gihapon abot man ta dami pero kuan si Jack as in agizang mga sanga-sanga nga mga karsada kanang simentado Inja, timing pod, wa tay kapangutan anda na sa mga iskina. Inja madto ka mga gipang subajan kay niabot di sukos barangay Katipunan. Barangay Katipunan kay mamay alat ay kukok. Kita ko langgam kukok guys. ang kuan ra ang ahong nahibawan is ang Blue Heaven is naa sa kuan niya sa barangay Katipunan. Pero ang exact location sa Blue Heaven wa na ko kahibaw kay ningon ra man to dito sa sentro pagpangutana na ho asa dapit ang Blue Heaven ingana sa bazar sir wa man po nagingon nga naa day sanga diha naman ko naka problema dana unahan dana na may sanga tay ko sa dadto mabalik ko dadto kay makaabot jud ko kuan mangutana ko wa man pud ka pangutan-an jud ko Ginoo ko uy kuan asa ba ning mga tao dani so dun nako ko oh my god. So, para ning tiwason hang video guys. Anong paan? Basta kay na-amaze ako. Na-amaze ako dami mga lugar. Na magud po ito na magud po truck dan na. Niabot ko dito sa ubos. Ida. Murag di man gud ma-ubos. Pero ako pa wa na may Blue Heaven dito kay palugtong naman ko. Moto ni balik ko. Daan naman ko nakakita dami na iturok dan. Moto na ako hapit naman ko. Okay. Kasi ko ano ni Blue Heaven di man dun na okay. Kuan man. Kung sa may nga kuan man kanang naay. Wa may ambot. Pag siguro mao siguro ni. Basta o na siguro ni.
Ako sang i-search sa ko, anong sang i-search sa ako sang i-search sa kanang na internet o mao baga jud ne. Ewa. Kanang kuan lagi. Singan na nang way may kuan, I don't know. Agoy. Nahadlo ko, nakakita ko sa kukok. Kanang na ay, unsay nga nang uy! May kukok, nahadlok na ko, para usada. Ano pa ko? 11 minutes pa ako ng tiwason lagi. Ako ng tiwason ng video kaya nahinadyak nag-video. Asa ka magipakita. Hinoon super amazed ang kuan. Super amazed ang lugar. Nindot ang lugar. Grabe hayahadyak ado. Mag-search ko sa internet ug mao ba jud ne sa Facebook or sa kuan. Kanang Blue Heaven is established na ba ne? O wa ba? Basta kay I think sa una ug wa pa man gali ni na-establish ning Blue Heaven, murag mao na gud siguro ni. So, atong kuanon, atong search lang sa kuan. Kusog mag-signal na kay may tower na Tower na siya. Oh, sana nahinon man na tower. Duha ka buok man na globe ug smart siguro na. So again guys, may na lang ko daghang salamat sa inyong kuan kay 12 minutes na. May na lang ko daghang salamat sa inyong pagsunod kanunay sa atong channel. Bisan pag nagkawawa na ta, pero ato gyapon mong gidadan ng dapita para laman makakita mo mga bag-o nga lugar. Ako pod na kuan ko kay kanang bag-o pa jud sa akong pananaw. Karon pa ko kanganhid na ning lugaran. So may na lang ko daghang salamat mga ka-junjus. Og bye-bye.